Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si JV. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagluhan, "Maging Sino Ka Man." Mga paliwanag mo'y Mga anak, mao ni si Auntie Isabel ninyo, ang akong bag-ong gikarelasyon. Sugod karon, ani siya puyo uban kanato, okay? Hi ninyo. Dili ko ganahan niya. Sam, Rolando, okay na. Nakasabot ra ko. Pwede magsulti una ta, pa, nga kita lang? Pa, giunsa man yung pag-una-una? Ipatol makagbata kayo. Mura rin kaedad na ako na. JB, nagminahalay mi. Pa, wa ko'y labot kung mangita kag lain. Ang ako lang ba, nga kung mangita kag babae nga panggaon ka, nang tarungon ka ba? Mahal ko niya, JB. Huwag mahimo ba? Hmm? Ayaw siya i-judge na yun. Ila-ilaha una siya og maayo. Pa, Sa! Babaeng bayaran ang gikaipon si Maman? Kay, o lagi. Nainomdom ka tong pag-birthday ni Bay Ruel? Usa siya sa mga babae nga gikontak ni Ruel ato. Niya, sigurado ka nga usa siya sa mga babae atong giduuna? Sigurado kayo eh. Eh, dunay nahitabo na mo atong gabi na. Nakagamit ko niya. Sa! Si Papa, Di trabaho na. mao ba? May bang may baw kung asa ka nagtrabaho ron? Aha? Koan. O diin mo nagkaila sa kumahan? JV, nagtrabaho ko isip tindera sa usa ka hardware enterprises. Og dito ko naila-ila sa imong amahan tungod kay adto man tigpalitan ng iyang amo og mga supply namo. Ah, mao ba? Napakailaing pangutana. Wa na, mao ra to. Ah, sige. Ah, sige ha, napakoy buhaton, JV. Ah, sige. Ay, tingali nag-usab na siya bayo eh. Ambot, bay. Dili ko sigurado. Basta kay wagi ko'y salig niya, bay. Bay JV. Asam day sa Isabel, pa. Kita ra man lagi. Di uli sa ilang probinsya na. Mao ba? Nakaadto na ka ng ilang probinsya pa? Wa pa. Nganom di, hmm? Ah, hey. Pa, wa ka kaha binuangi anang bayhana, pa? JV, nak. Mahal ko ni Isabel. Og nakita na nako din hi mismo sa bahay. Pero pa, Tiwas na tagaon. Ay nabagdagan og istorya niya. Pa, ay, ambot, boy. Lahi gyud akong gibati da. Mura gyud og dunay something ming sabil da. Hinungdan nga wa ko'y salig niya. Uy, si Bay Jik Jik man din. Hello, Bay. Bay, nagususo ka ba, bay? Bay, ako nakita rin ba, babay? Ay, di ko sure kung mao ni Bayana ang bagong uyab siyang papa. Ang picture ha? Oh, unsa? Kita na, bay? Oh, bay. Siya gyud ni. Oo, bay? Bay, asa ka nga bar karon ha? Kay naon ti ka? Di bay, una na ko ni ma. Oh, sige, bay. Buoton ko lang nga, mo out ni Bayana, bay, kay makigsulti gyud ko niya. Eh, sige, bay, sige bay. Pero bay, ina ma, kalma, kalma lang ha. Ay kalimot ha. Babae magyapon ha. Daan pa ko. Wa pa gid ka muundang sa imong trabaho. JV? Giunsa mo pagtultol dinhi? Dili kinahanglan pa nga masayod ka. Kaysa diyang gipailaila ka sa akong amahan diri namo. Nakailan ako sa imong pagkatao. JV, Kay bawo ka ngano? Tungod kay usa ko sa imong mga customer kaniadto. JV. Mao mahimo ba? Ay nagbuang nga pang akong amahan. Nahibaw kung wa kay gugma niya. Unsa gyud imong giapas niya? Pwede ba? Sa dili pa nimo i-judge akong pagkatao nga murag giluod ka gid nako. Ila-ilahas ako. Kung anong kinahanglan ko ni buhaton sa akong kaugalingon. Oh. Ah, pao ba? Di ka mo pauli ugma sa ato? Opa, nakoy kalit-kalit nga nakaugod. Ah, sige nak. Ambing ha. Bye. Bye pa. Salamat nga. Nisagot kang muuban ka nako ron pauli sa mong probinsya. Gibuhat ko ni para sa akong amahan. Uwa ni lain pa. Apo, Sabel, salamat kay nauli ka. Gimingaw na kaayo ko nimo, Apo. Nay, ni anak ko. Ayaw na pagkilak. Ni ako'y dapara nimo. Nay, si JV di ay akong amigo. Ah, JV, akong lola. Maayong adlaw, Nay. Pasensya na ka sa among aha. Okay na. Nakasabot ra ko. Dali. Ipalailati ka sa ubang nakong pamilya. Wa ko magdahom nga ingon adto di kapait ang inyong kahimtang sa inyo. Kapila ko ni Soy pangitag tarong nga trabaho, JV. Pero wa. Kuwang gihapon kayo. Sabil, Karon pangutan unti ka. Mabasol ba ko nimo kun nganong dili ko makabiya ning trabaho ah? Ha? Sino mo uban ni Isabel nga wa may bawang mga man? Inamigaram ko na nga ako bay. Naluoy lang gid ko niya. Pero bay, pasiyon niya si padulungan ng inyong sikikoy kuyog ha? Di na ba'y posible nga mahawag yung pagbati ng bayana kay gawas nga kay edad na mo, wa pa og 60 sa Isabel. Bye. Sabil, kaon og maayo ha. Salamat, JV. Asa man ka gusto inig human nato og pangaon dinhi sa Matias Barbecue. Agad lang ko nimo. Oh, JV, nganong ni amo na din eh? Buang ko. Ngano bitong gidato di ka dinhi? Magawas ay. JV, Wa ko makasabot sa akong gibati, Isabel. Sukad lang nga nag-uban-uban ta. Mura bag doon na ni lahi nga pagbati dinhi ilawom sa akong kasing-kasing. JV, Sorry, pasensya na ha. Tara, magawas ta balik. Oh, sorry, Ah, JV. Isabel. Sorry. Ang tinuod, JV. Sukad na nga nausab imong pagtan-aw na ako. Nga gisabot nimo akong pagkatao. Mas disamot nga na ako'y na-feel nimo. Isabel, JV, unsay buhaton nato? Si Papa nimo. Isabel. Dili na kinahanglan. Tungod kay nasayod na kustaran. Rolando, Mga hayop mo! Wa mo'y uwaw! Baga mo'g naong! Rolando, sorry. Paglayas mo! Ayaw mo pakita nako! Parolan, Rolando. Pag-ibig ay sadyang gipalayas gyud mi ni Papa. Og misabot sad mi kay dili man gyud lalim ang among gibuhat niya. Nag-ipon mi Isabel, pero gisabot na ko siya nga kinahanglan undang na siya sa iyang trabaho. Karon, mabdos na siya. Og sukad sa nahitabo namo ni Papa, di pagyapon mi andam nga mga tubang niya og balik. Di ni nalang kutob. Dagang salamat, RMN. Mao gid ang hikalan kaagi ni Jevi nga taga Banilad, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nagulahan, nagi.